karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Matagsaw sa adlaw. Hans, mapauli na ko ha. Salamat sa iyong pag-ani ha. Miga Ayasa, mamarahi ko ni mo, pi. Onsa man na, miga? Kuan, kanang nawang ako usa ka aryos dito sa kwarto ni Kent. Please ko pangita ato, ha? Ha? Ay, Hans. Happy kay ko gabi, Maayo noon nga happy ka. Unya, di lang ko magdugay ha. Dagan pa kong buhatonan sa office. Bye! Ay, Mika, ayaw kalimot sa usa na ko ka aryos ha. Thank you. Dito day matuog sa kwarto ni Ken si Claire gabi. Tingali. Sa kwarto ni Ken mawa ang iyang aryos. Buot ipasabot. Nga dito matuog si Claire. Tingali. Dili lagi kay katabian karon. Wa man sa ko'y angay itabi. Busy pa kong utok, good. Ug unsa may nakabisi sa imong utok. Kuan. Ako maning utok. Ako rin magbuot ko na akong isulti ni mo ang nakabisi sa akong utok. Unsa man? Giinsulto ko nimo? Wa man. Mauli ni sud sa akong utok. Pag-andam na sa pamahaw. Ay, salamat. Unsa imong gipasalamatan? Kuan, napasalamat ko nga buntag na niya. Magluto na sa kong pamahaw. Nalingaw ka ng imong trabaho? Oh, sir. Uy, lingaw, gyud. Labi na ako magluto na ko. Nya, ganahan mo sa akong linuto. Aw, lingaw kaayo. Wa kasi mong kagalingon karon. Unsa? Napa magkusang kaugalingon, sir? Ayaw ka bala ka. Magluto na ko, ha? Kondisyon naman ko, Ay. Anong maram ako nag-uulong adlaw, Noon sa amin ko Anong dili man mawa sa kuna ang ako nakita nila ni Kent ug Mika Claire. Naghigda si Kent nga way sapot. Unya. Naghigda siyang tiyan si Mika Claire nga way sapot. Kuy. Pahawa na yung taon sa kong utok, be. Dili ko ganahan magkuna-huna nila. Please, Lord, please lang, Jud. Limpyuhi ang akong huna-huna. Ayasa. Sorry. Nukuyawan ka. Kuya Juan, man nagtani mo. Mapainit na ka? Pwede? Ano kang dili pwede, no? Sige, lingkod lang diha. Silbihan ti ka. Sa may imo? Kapi, gatas. Bisan unsa lang. Wa may imnanon nga bisan unsa. Sorry. Ano magsige makag-sorry na ako. Wa man ka makasa. Bahin ba sa nagkita na mo gabi? Wato na ako, yuwa. Okay ra to, uy. Akong angay nga mga sorry ni mo kay misod ko sa inyong kwarto. Akong kwarto. Imong kwarto. Misod ko sa imong kwarto nga wa manuktok. Magbinuang ra magudunta ko pero daoy. Dili na ta magiskot, uy. Inyo mo sa nang life og dili ako. Ayasa, nakainom ko. Wa ko kalibutan nga. Dili na lagi ta magiskot bahin gabi. Ay, imong kape, diha na ka, ha? Ayasa, ayaw kong di kayo. Please, ayaw kong likay. Wa man ko maglikay nimo. Wa pala ti angay hisgutan. Busy pa man set ko. Pagkape lang una diha, ha? Nga nagpadamo ko sa agdi ni Claire gabi. Ay, nga mo inom. Oy, Sir Ken. Oh, ikaw raman laging usa dinis kusina. Tabangin ko na. Naunsa ka oy imo raman nagitutukan ang imong kape.
Please, tabangi ko. Ha? Tabangan ka sa unsa man? Nasakit ka? Aw, magpa-doktor ka, sir? Tabangi ko nga. Dili ko kaya ni Esa. Unsa? Uy, kanong gilikayan ka masabkunos akong anak? Doon ay nahitabo gabi nga dili na ko kontrolado. Nya, nalain siya. Lang, please. Tabangi ko nga dili siya malain ako. Wa ko maanad nalikayan ko niya. Aha, Tabangi ko. pastilan, kuan ra ba, sir? Naina ra ba gyud ana akong anak kun maunay manluod, sir? Kuan, labad kinag-o, mudayo nagsibat. Ha? Pero akong pakigsultihan, ha? Kay naunsa man gyud di ay mo, Sir Ken? Naglalis mo ni Ayisa? Wa man. Unya, ngano nalain man siya di mo? Nakasao. Unsa ba imong sa? Nakainom ko gabi. Aw hala, pastilan. Dili ra ba ganahan nag-inom si Ayisa? Dili sab na siya mo inom kay mapraning lagi na siya kung mao'y makainom. Nahibaw ko. Pero, Tungod ba ni sa inyong bisita, Sir Ken? oh, Aw hala no. Yabag yun yung bataa, uy. Manghilabot man sa relasyon sa uban. akong ex-Claire. Why meaning ang... Ang unsa man. basta lang. Tabangi lang ko nga tagdo na ko ni Esa. Aw nakigbungol di ay nimo ang amaw. Wa man, pero... Adiha lang ka, sir, ha? Kaya ako tong istoryahon. Nga nagpaduol pa man yun ko ni Claire. Happy kay ko karon, James. Oh, may nun. Di mo ka matuwa gabi. Huwag ka mauli. Sa ilang bahay ni Kentong Hans. Ug tag-ana ko diin ko matug. Oh, saka magi ka matuwa. Yes, sa kama ko natug. Sa kama ni Kent. Nakatapad na sad ko ni Kent. Sa, nag-uli na mo? Maingon-ingon. Nindot ang nahitabo kagabi eh. Uy, mau ba? Kent, gimingaw na kaayo ko ni mo. Ay, Esa. Oh, yes. Yes, ako ni siya. Yes, ako niya. Ay, Esa. Saan ka? Kalit mo na hilong ng ba mo. Sinitubo niyo gabi nga happy mo kay ka? Nya, kalit na siya gagaguol ya. Ngagtan mo kunot sa nga na. Kalakot. Uy, klaro na may. Uy, klaro na may. Happy ka sa tabo niyo gabi eh. Nya karon naglagot to sa ka. So, gini tabo ni mo. Da, basta na ay nahitabo. Hitabo nga makaguba sa relasyon ni Kent ug Ayasa. Kana kung doon naman sila gitago ang relasyon. Ha? Uy, mao. Wala di ko'y paglaw mo ni Yisa ni. Ay nga nung wa man. Hatagan ta kag time nga makabisita ni Ayasa. Ha? Oo niya. Ikaw lang niya mo drive sa mga auto. Yes. Oh. Ingna lang ko kung kanos aka mo bisita ni Ayasa. Hay. Hello, niyapag man ko. Ginamuro mag-ugtili. Makahalong ni Kent, uy. Ito. Iapag naman akong utok, uy. Utok. Pahawa na sa akong utok ang eksena gabi, Ipi. Pahawa na. Mabuslot ba yan ang imong agtang sa sige ni mong toslok anang imong todlo? Mama, sad, uy. Kalit mo lang kagtunga, di ha? Dali ka di mahimo kung musulti ka daan o nakamuduol. Naunsa man ka. Nganong imo matugili kay likayan si Sir Ken? Tay, nagpainit tos kusina, unya wa nimo atiman na. Na, takot na siya, uy. Makaatiman na siya singkaw galingon. Ngano lagi ka? Wa man. Ngano naglikay man ka ni Sir Ken? Ha? Likay ba, uroy? Kisa may nagsulti ni mong naglikay ko niya. Pamakak na ko, oy. Klaro kaayo nga doon na mo'y giawayan si Sir Ken. Wa, manggad ma. Nga nagutaw mga away man kong agahon. Kabaga sa nakog naong ana. Misumbong lagi si Sir Ken nako. Ug nagpatabang siya nako aron dili di mo siya likayan. Ma, wa lagi na ko likay si Ken. Naglikay ka. Ikaw no, mura sa jud kag uwak. Sige giingon, wak. Bisan nagtagag ng pagkaon. Ma, pasagdi lang una, mipi. Ngano nalain malagi ka ni Sir Ken? Amo na lang ni ma, uy. Ay na lang panghilabot. Sulti ko sinuugod. Unsa man? Uyab na mo anang Sir Ken? Dili, uy. BFF lang minu. Unsa man ang BFF? Amigo, Rami. Oh, sa? Amigo ra gyud ay mo. Unya, kung manluod lagi ka, mura kag uyab.
Nayabag man tingali kang bayana ka. Wa ko mangluod niya, good. Dili lang ako gusto nga makigsulti niya. Oh, wala ni singgit na sa... Ato na ako si Mr. Lonely, ma. Mr. Lonely? Si Sir Hans Lonely? Hello, Hello, Kent. Claire. Kung unsa man ang nahitabo na to gabi, kalimti ni. Ug sorry. Pero dili na ko gusto nga matuog ka pa diri sa bahay. Kent. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!